We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Tulo ka mga pulis sa lungsod San Fernando, gipasangin lang ng lugos. Gumikan ini gidisarmahan ang tulo, samtang gipahigayon o gipaubos sa imbestigasyon. Apan giingong nag-usab-usab ang pamahayag sa babae nga namasangir sa moong mga pulis. Aniya ang report. Gitukan ni Police Brigadier General Ronnie Montijo nga gipadisarmahan niya ang tulo ka mga pulis nga gipasangin lang ng lugos sa usa ka babae. Gipaubos na usab sila sa camp restriction samtang nagpadayon ang imbestigasyon. Wa hinuon ibutyag ang identity sa gireklamong mga pulis. Base sa kasayuran nga nabot kang Montijo, nabiyaan kuno ang babae sa iya mga kauban dihang mo pauli sa laing lalawigan ug midangop sa mga pulis. Wa pa madetalye ang sirkumstansya sa gipasangil nga pagpanglugos. Pag kuan sa babae ko na didto mga yugtabang, ang resulta mo na siya nga na-rape mo to nasuko ko. So pa-restrict o niya gidisarmahan. Wala mabanggit sa ako ang kuan specific na area. Samtang namatikdan sa mga otoridad nga nag-usab-usab kuno ang pamahayag sa biktima. Gikatakda siyang ipahiling kung tinuod bang nahilabtan ang iyang pagkababay. Apil sa ipahiling ang estado sa iyahang mental health. Tinguha sa opisyal sa PRO7 nga mugawas ang kamatuoran sanglit dili makiangayon sa gipasanghinlan nga mga pulis ug mismo sa PNP organization kung ugaling na makak ang babae aron lang madaot ang kapulisan. I suggest na they will file a case against the complainant. Kay very unfair, very unfair. Giklaro ni General Montijo nga kung nakasala gyud ang iyang masakop, mag-atubang sila og silot. Kinahanglan aksyonan dayon sila labi pa na mga armas, kuha na to. Pending investigation. So niya irrestrictive kay basin og tinuod niya pag-file sa kaso, dili na nato madakpan, dili na nato makita. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Konsekwensiyal sa lungsod sa Dumanhog, gibalhog karon sa prisuhan human masakping ng li o nanguha pagyud og video sa 24 anyos nga babae samtang naligo kini sa banyo. Giabang sa ibangan nini nga apartment. Nahitabo kini sa barangay Luok, lungsod sa Dumanhog niadtong Sabado sa gabi. Ang suspect na ilang si kanhi Councilor Eli Amadura gidakop human gireklamo sa biktima na matngunan sa babae nga samtang nag-shower siya, nabantayan niya nga adunay cellphone sa ibabaw. Nasakpan niya ang suspect dihang dali kining nigawas. Nagpatabang sa mayor ang biktima o gireport sa kapulisan nga misangpot sa pagkasikop sa suspect. Na-retrieve pa sa video sa deleted file sa cellphone ang hulagway sa maong babay. Osaka Beach Resort sa Dumaguete City sa Negros Oriental gipasirad-an sukad kagahapon aron paglikay sa takod sa COVID-19. Ani ang report.
Libre ang entrance sa resort maong gidugok kini sa katawhan. Natul pagyod nga dunay halapad nga brownout sugod sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Ug kausalugan pagyod sa Mother's Day. Na problema ang mga opisyal sa barangay Bantayan kunon saon pagkontrolar ang mga tao nga ang uban wa magsulubog face mask bisan wa maligo o magkaon. Kawa naman masunod ang health protocol. Nakahukom ang barangay kapitan nga siradan una ang beachfront. Gialihan og pisi ang entrance o gibantayan sa mga barangay tanod o mga pulis. Gikasagmuyo kini sa mga beachgoers, labi na nga init ang panahon gahapon. Kuan ka sir, system limit sa ako karon igor ako na nasao. Kung gisira ang beach sa barangay Bantayan, bukas ang silingang resort sa barangay Luok, Dumaguete City. Libre gihapon ang entrance. Higpit nga nagbantay ang mga sakop sa bantay dagat aron masunod ang physical distancing. Maximum tolerance ang gipatuman sa kapulisan ug nang hatag pa sila libreng face mask, sawa mag-face mask. Uban si Clans Gabotin. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. 28 anyos nga dalaga nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu na luwas human milayat gikan sa Marcelo Fernand Bridge kaganihang buntag. Si Luan Mirundina sa report. Nabantayan sa CCTV monitoring sa Regional Maritime Unit 7 ang usa ka babay nga naglakaw-lakaw sa Marcelo Fernand Bridge. Apan alas 6:47 ganihang buntag, milayat siya. Maayo na lang nga namasul ang mananagat nga si Robert Balbuena nga maoy nakaluwas kaniya. Tungod sa paghagbong, adto to, investigator, di ba tarong storya ba murag lipo mo, sige lagi mo ana. Gihulagway ni Police Executive Master Sergeant Noel Avenido usa sa upat ka mga maritime police nga gusto pang mabuhi sa 28 anyos nga dalaga. Usuka siyang tubig, amo siyang gipahigda, gipatakilid para usuka ba og tubig kay ang impact dito sa pagkahagbong niya kusog man to. Wala na magtingog pa ang dalaga. Wala na usab mangutana pa ug dugang detalye ang taga maritime police nga miluwas kaniya. Ing saka do siya. Ing kuan yang lawas baga ing kuan dito sa sakayan nga masipti siya. Samot nga pagduol na mo ing kuan do siya nga luwas na siya. Luwas na karon ang dalaga ug padayong gisundan ang kahimtang samtang anaa pa sa tambalanan. Sayo karong buwana, gipahibaw ni Annabeth Quizon, officer in charge sa City Social Welfare and Development sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga nakiglambigit na sila sa Philippine Mental Health Association of the Philippines Cebu Chapter aron maabagan ang taga-Dakbayan nga naghambin og suliran nga posibleng musangko sa depresyon o grabing kasub-anan. Samtang sa miaging mga text messages nga gipada ni Cheryl Diaz Muli sa GMA RTV Balitang Bisdak, iyang giawhag ang mga tao nga naghambin og suliran nga budangop sa online helpline nga giduma sa kauban nga mga psychologist aron makatabang sa kabugat nga gibati sa matag usa. Uban ni Philip Patricio o Grod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak. Mga modernong lighted ocean nga mga buya nga ibutang sa kadagatan ubos sa jurisdiksyon sa Pilipinas. Ginspeksyon kaganiya sa Philippine Coast Guard. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, gisusi kaganiha kining mga buya nga andam nang iinstular sa kadagatan nga parte sa teritoryo sa Pilipinas. Kini ang unang tulo sa naputanan ka mga lighted ocean buoys nga ibutang sa Benham Rice o Philippine Rice. Gidisenyo o gimanufacture kini sa Espanya ug dinhi sa Sugbo gipadala ang mga parte sa buya ug dinhi na gi-assemble. Gisusi kaganiha ang buya sa kadagkuan sa Philippine Coast Guard. May gitas-on kini nga 30 katiil matag usa ibutang sa dagat aron pag-ila sa teritoryo sa nasod. Kumpleto sab ang mga parte niini gikan sa lantern ingon man sa sinker o pagpabugat niini sa seabed, higanting makadena ug mga higot niini. More of a marking system, but in conjunction with using AIS, it clearly sends out a signal to mark that area and say what it is. There can be no excuse for any vessel not knowing that there is the Benham Bank.
pasiuna pa lang kining tulo ka mga buya nga ibutang unya sa gobyerno sa Pilipinas sa Benham rice o karon mas na ilang Philippine rice nga gihulagway nga critical nga parte sa Philippine territory o karon food supply exclusive zone. Lakip sa giandam alang sa instalasyon sa mga buya ang remote operated vehicle o ROV ug depth sounder nga mususi sa parte sa dagat nga ugbukan sa sinker o pabugat sa buya. Barko sa usa ka kompanya nga nagbase sa konsolasyon ang gamiton sa pagtransport sa mga buya ug sinkers paingon sa Philippine rice. Tuig 2012 giaprubahan ang claim sa Pilipinas nga kabahin sa teritoryo sa nasod ang maong parte sa dagat sa eastern side sa Luzon. The asset can be monitored remotely via satellite. So a few times a day the system will send out a message that goes via satellite and it'll go back to PCG, and PCG can monitor the location of the buoy, it can monitor the status of the asset, the power supply, whether the lantern is working, and it can change configuration of the lantern if it has to. Karong si Manaha Bab mugika na katong barko nga nanukad gikan sa shipyard sa Konsolasyon sakay katong mga buya ug mga kagamitan alang sa pag-installer na ini sa bahin sa Benham Rice. Mga duha nga to sa tulo ka adlaw ang biyahe paingon dito sa Luzon area sa dili pa sila musugod sab sa ilang underwater survey kung asa gyud iugbok o ibutang katong maong mga buya. Bob? Unya, respetuhan as China, Nico, o gadhasmaganag barkos China, di na mabungkag. Kung kahinumduman hinoon Bob kining Benham or Philippine rice gideklarar na gyud kini nga ubos sa teritoryo sa Pilipinas Bob. Kabahin sab kining maong buya Bob gihulagway sa katong nag-assemble ni ini nga mas dako ni siya Bob sa naandan nga manggidakon sa mga buya gani 30 feet ang gidakon Bob ug makasend gyud ni siya og mga signals estado bali sa iyang lokasyon ug unsay mga ma-pick up niya nga mga feedback gikan sa iyang lugar paingon sa headquarters sa gobyerno sa Philippine Coast Guard ingon man sa nag-manufacture sa maong mga buya Bob. Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mukapenso sa kagatos ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa sitio Seaside, Alumnos Barangay, Basak sa Nicolas, Dakbayan, Sugbo kagahapon na Mother's Day. Ano ang report? Naabo na kini mga Pinoy-anan nga kanhi gipanag-iya sa mga mulupyo. Kini ang ground zero sa nasunugan diri sa sitio Alumnos Barangay Basak sa Nicolas sa Dakbayan Sugbo kun ato makita hingpit gyud nga naugdaw ang mga Pinoy-anan din matod pa sa mga apektadong residente wa sila nakuha nga bisan unsa nga mga butang human miigo ang sunog kagahapon adlaw. 114 ka mga balay ang hingpit na ugdaw samtang usa ang partially burned. Si Lisa Barik igo na lang nangaykay sa dapit diin kanhi nagbarog ang ilang Pinoy-anan. Namasin siya nga may makuha pa mga gamit nga ilang mapuslan. Sana pa mo mapuslan, ana? Ay mong suon? Usa man na mga papilis sa balay? Mga dokumento sa mga dukaan, ID card, bangko, bitaw. alahas. Mga alahas pilay na damage. Ingon usab nini ang gihimo sa ubang mga mulupyo nga nanaginot sa sunog nga mga scene, puthaw ug uban pang kapahimuslan. Kalit kuno kaayo ang hitabo ug wa sila higayon nga makakuha pa og mga butang tungod kay gisiguro nila ang ilang kinabuhi. Kaon niya. Ang amo lang matabangan mi ba nga matukod balik nga mong bali. Alas 12:50 kagahapon sa udto na dawat sa kabumbirohan ang alarma sa sunog ug na-control alauna 55 na sa hapon. 1.2 milyones ka pesos ang gimanabanang danyos nga gimugna sa naasoyng sunog nga nakapikto sa 137 ka pamilya. Gisuta pa usab sa kabumbirohan ang hinungdan sa panghitabo. Gikatakdang mo deklarar ang barangay og state of calamity sa dapit na sunugan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang
Bisdak. Nunod sa padayon nga pag-us-us sa mga kaso sa COVID-19 sa Cebu City, gitun-an na karon ang pagpahigayon og limited face-to-face classes sa napuhang tudusi ka mga barangay sa Cebu City sa sunod unyang pagbukas sa klase. Samtang ang DepEd 7 miingon nga walay apil ang mga tunghaan sa Dakbayan Sugbo sa ilang gi-endorse sa DepEd Central Office alang sa first batch sa limited face-to-face classes. Si Luan meron din sa report. Gibisita na sa pangu sa Cebu City Emergency Operations Center Councilor Joel Garganera ang mga bukirang barangay nga wa nay natalang mga bag-ong kaso sa COVID-19. Matod ni Garganera, miabot na karon sa 24 ka mga barangay ang way mga bag-ong kaso diin 22 niini ang anaa sa kabukiran. Sa 22, 17 usab niini ang walay COVID-19 reported cases sa milabay nga 3 ka buwan. Hinungdan nga alang kang Garganera, posibleng himuon kining pilot schools alang sa limited face-to-face classes. When we look at this barangay, it's really very safe. Their houses are physically distant, no? And then the community is really close and the population is very low. Hinuon giklaro ni Garganera nga wala pa kini go signal gikan sa DepEd. We in the Emergency Operations Center, we always look for means that whenever eventuality, we're ready. No, we're ready in implementing it. So we'll just have to wait for DepEd and IETF when is the right time. Samtang gikonpermar ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga padayon ang iyang ocular inspection sa 50 ka mga tunghaan sa Central Visayas nga naendorso na nila sa Central Office alang sa limited face-to-face classes. 30 niining maong mga tunghaan ania sa Cebu Island. Apan wa nila gilakip pag-endorso ang mga tunghaan nga anaa sa metro cities. Hinuon posibleng maapil sa second batch ang pipila ka mga eskwelahan sa Cebu City kung makomply na nila ang mga requirements. As early as now, they have to comply the requirements na lang siguro daan so that whenever nga ready na, we will not wait for the go signal from the President for us to prepare. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka urban poor community sa Barangay Luok, Mandawi City ang gibisita o gipahalipayan sa GMA Regional TV Kapuso, Barangayan on Wheels. Ano ang report? Sa padayon nga pagserbisyo sa Kapuso Network sa mga Sugbuanon, ang Barangay Luok sa Mandawi City nasab ang gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels. Kapin sa usa ka gatos ka mga residente ang malipayon nga midawat sa usa ka bag nga puno sa mga grocery items, supplements ug essentials gikan sa mga private partners ug sponsors. Usa sa sayong naabot kay excited nga makadawat sa dalang mga regalo si Karel Ann Maringguran, 16 anyos, taga sitio Kabilduhan. Siya nalipay kay ang gihatag nga panud-an mapasigo niya kauban ng iyang 4 ka buwan nga anak. Sa edad nga 15 anyos, sayong nahimong inahan si Karel Ann. Apan iyang giisip nga grasya sa iyang kinabuhi ang iyang anak. Sud kay wala tay kwarta, walay kaon. Gananda ko mo trabaho. Di pa man ko madawat kay minor pa man. Minor pa. Ang mga grocery pack nga gipang-apod-apod sa mga residente gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas, ang GMA RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ginili ang pagpahigayon og pista sa tanang barangay dito sa Maasin City, Southern Leyte. Kini ang gimando ni Mayor Nacional Mercado nga nalatid siyang Executive Order number 23. Ipasabot sa Mayor nga ang pagdili pagpahigayon og mga fiesta sa tibok buwan sa Mayo gitumong aron makontrolar ang pagkatap sa COVID-19 sa ilang dakbayan. Gawas sa pagdili sa mga fiesta, aduna say total liquor ban sa tibok dakbayan. Gimandoan ang kapulisan sa higpit nga pagpatuman sa mando sa Mayor.
GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisuportahan sa management sa Chungwa Hospital ang duha nila ka mga doktor nga gipasakaan na og kasong reckless imprudence resulting to homicide sa korte. Naglakip pa nila ni Dr. Elflida Hernandez ug Dr. Yvonne Bitina Montejo nga mo nagatiman kang kanhi Barili Mayor Marlon Garcia. Wa hinuon malakip nga gipasakaan og kaso ang Tambalanan. Sa official statement sa mong Tambalanan, gipaday sa Chungwa Hospital Management nga misalig sila sa justice system ug padayon sila nangita og pamaagi aron mapamatun-an nga inosente ang ilang mga doktor nga naglambigit sa kamatayon ni Marlon Garcia. Ilang gitahod ang desisyon sa Banay Garcia nga nangita og tubag sa tabo sa ilang igsoon. Namatay si Marlon Garcia nitong September 6 last year sa susamang hospital diin na-admit og namatay usab ang iyang maguwang nga si kanhi Dumanhog Mayor Nelson Garcia niadtong September 1. Tungod sa nagadaghang biker sa bukirang barangay siyudad sa Talisay, aduna na sa mga pulis nga magpatrolya sa dapit nga nagabisikleta. Ang detalye ni Femari Tumabok. Wa may natalang krimen nga nalambigit ang mga siklista sukad sa pagdagsa nila sud sa pipila na kabulan sa mga bukirang barangay sa dakbayan sa Talisay. Apan gipangandama na kining daan sa Talisay City Police. Maong gahapon, ilang gilusad ang bike patrol og checkpoint. Every weekend daghang kay mga bikers nga musaka. So mas maayo nang naay mga pulis nga makita sila no. In kaso og naay mga simbako disgrasya, ay makaresponde. Niadtong Sabado usab gilusad sa Barangay Lawaan, isip ika-unom nga barangay ang discipline zone. Sud lang sa duha ka bulan, unom na ka mga barangay sa Talisay City ang nadeklarar nga discipline zone. Nakita nato diri sa Tabunok, no, medyo okay na so atong gi-extend ang discipline zone diri sa Lawaan. Samtang niadtong weekend, gitudluan og arnis ang mga tangke og tapol defenders. Dungan niini gitagan sila og mga PPE og social distancing stick kay gawas sa pagbantay batok ginadili nga drogas. Mutabang na usab sila sa pagbantay sa mga health violators. Uban ni Marlon Melgazo. Ako si Femari Tumabok. Balitang Bisdak. Cash grant alang sa mga labing naapektuhan sa epekto sa COVID-19 giapod-apod kaganiha sa taga-Philippine Red Cross. Ila kining abag, ilabi na ni atong wala gayon na dawat nga ayuda gikan sa ubang ahensya sa gobyerno. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa ibabaw istansya gym gipang apod-apod ang cash grant gikan sa Philippine Red Cross. 3,500 pesos ang gihatag sa mga beneficiaries nga labing naapektuhan sa pandemya. Lakip sa mga nakadawat kadtong nawad-an og trabaho gumikan sa COVID-19 o may mga sakop sa pamilya nga nagka-COVID. Miagi sila sa screening o validation sa PRC. Ang common denominators po ng lahat ng mga beneficiaries na ito ay sila po yung mga pinaka-vulnerable sa komunidad nila at pangalawa, wala po silang natanggap na ayuda sa kahit saan man po. So yung Red Cross po yung unang-unang ayuda na umabot po sa kanila. Sa Mandaue City, moabot sa 3,000 ang benepisyaryo tanan nga nakadawat og ayuda gikan sa Red Cross. Gikan sa 5 ka mga LGUs sa Metro Cebu, ang ilang hatagan sa mukabat 25 milyones pesos nga pondo. Ito pong programa na ito ay hindi nagtatapos sa pagbibigay ng cash at ng pagkain. Meron din po tayong post-distribution monitoring na gagawin. Paano po ba nakatulong sa kanila yung suporta at ano pa po ba yung maaaring maibigay ng Red Cross maliban sa ganito pong assistance. Usa sa nakadawat si Ginang Pablita nga mapasalamaton sa mga hinabang kay matud pa wala sila mi-qualify sa ubang ayuda sa kagamhanan. Anak ko ajoy trabaho sir, hantod karon sir. Trabaho niya? Kuan private lagi nga maestra niya, wala jud sila. Wala siya kabalik maestra. Ya, wala jud siya kabalik. Kuan nagmauro gyud ang kumuha sir. So nalipay lang ko sir, kadawat ko aning sa Red Cross. Kaabag sab sa PRC ang ilang counterpart sa American Red Cross nga mihatag og ayuda. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Labayanan og basura sa Talisay City National High School. Nahimo na kanong garden ug butangan pa og fish pond.
Anang report ni Femari Dumabok. Makita mo na ang mga utanon sama sa kangkong, alugbati, guban pa sa kanhi basurahan. Dinhi kini sa likod sa nasunog nga edipisyo sa Talisay City National High School. Kining luna nga basurahan kani adto nining eskwelahan ang karon gihimo na nga garden ug gawas ni ana anao sab mini farm alang sa mga itik ug kasamtangang gi-construct ang kining alang sa ilang fish pond alang sa mga tilapia. Ang mga itik nangitlog na usab nga maoy nadugang sa panud-an sa mga magtutudlo o mga job order employees. Duha ka bulan pa lang kining gipalambo sa ilang principal, Imon Alido. Pag-answer sa atuang environment to transform kaning mga garbage waste nga pwede man di ay magamit para makaluto sa ilahang mga panimalay. This will become also the area for our agriculture and fisheries sa atuang mga bata who wants to enter the TLE. Usa sa nakabenepisyo niini mga tulo ka tuig na nga JO sa tunghaan. Iyang gitugan nga pampawa sa stress ug problema ang dugang niyang trabaho diha sa garden. Ako ngay katabang ma'am kay kanang weekly sad mi mag-harvest anyo ma'am nyo makadasad mi sa mua or sa opisina sad na magluto sad mi. Dinhilang pod ng mugnang ilang kaugalingong fertilizer. Palibot sa tungaan, makita ang color-coded nga mga basurahan alang sa insakto nga pag-segregate sa basura, ilabi na sa mga bottled water. Samtang ananaw sab sila kaugalingong Disaster Risk Reduction Management Office o Incident Command Area. Oba ni Marlon Melgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa labing uhing kalambuan sa COVID-19, 83 na lang ang bag-ong mga kaso nga natala sa DOH-7 kagahapon. Sa tibuok Rehiyon 7, 3,843 ang mga active cases. Sa Cebu City, 30 ang bag-ong kaso sa total 660 active cases. Unom ang napuno sa kinatibuk ang 495 active cases sa Lapu-Lapu City. Unom sab ang bag-ong kaso sa 316 ka mga active cases sa Mandaue City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nagpabilin ang Bohol nga dunay mas taas nga natalang kaso nga miabot og 1,119. Kagahapon, 20 ang bag-ong nagpositibo. 596 ang active cases sa Cebu Province ug 21 niini ang bag-o. Sa Negros Oriental, miabot og 641 ang aktibong mga kaso ug walay napuno nga bag-ong kaso kagahapon. Wa say bag-ong infection nga natala sa 16 ka mga active cases sa Siquijor. Sa Eastern Visayas, ang active cases miabot na lang og 451, 29 niini bag-ong natakdan sa sakit. Karong adlawa miabot na sa 1,108,826 ang total cases sa COVID-19 sa nasod. 59,897 ini ang active cases kundiin 6,846 ang bag-ong kaso. Samtang sa 158,339,232 ka mga kaso sa tibuok kalibutan, 94,839,769 ini nangaayo na. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update, Monday, May 10, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa may southern Luzon, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. Samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa bambahin sa nasod. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm ug rainfall advisories kasama ng heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST mayong adlaw.
O good news, alang sa tumaga puso nato des Dumaguete City, Negros Oriental, labi pa nga ito mga patsada ng mga viewers sa Calbayog City, sa Samar o Burungan City, sa Eastern Samar, maupay nga kulot inyong hatanan diha. Maski palapdan na karon ang presensya sa GMA Regional TV sa Central ug Eastern Visayas. Ani ang detalye. Karong buwan sa Mayo, makita na ang GMA Regional TV sa mas daghang panimay sa Central ug Eastern Visayas. Ang mga viewers sa Calbayog, Burungan ug Dumaguete makatan-aw na sa Unified Newscast ug award-winning weekday newscast nga GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mauusab ang weekday morning show nga GMA Regional TV Live alang sa mga impormasyon nga angay ninyong masayran sa pagsugod sa inyong adlaw. Kini pinaagi sa local channels, GMA TV5 sa Dumaguete ug Negros Oriental, GMA TV5 sa Calbayog City ug GMA TV8 sa Borongan City. Ang dugang mga service areas mas mopalig-on sa presensya sa regional arm si GMA Network sa Central ug Eastern Visayas nga may lig-on na nga viewership ug local channels sa Cebu, Bohol, Siquijor, Tacloban City ug Ormoc City sa Leyte. Tungod kay local news matters, angay lang matud pa ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso nga makatagan og access ang viewers sa mga rehiyon sa mga locally produced TV programs. Nunot ni ini mapasalamaton ang GMA Regional TV sa init nga suporta sa mga viewers. Padayon kaming mangita og mga pamaagi aron mahatod ang mga kapuso shows ug serbisyo sa nagkadaiyang syudad ug probinsya. Daghang salamat sa mga kapuso nato apila na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.